May adlaw, mga binati o minahal kong matalugnon. Welcome to my channel. Welcome to Eco TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalang. Okay guys, today is Thursday. Sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo dere sa lungsod sa Matalom, welcome ang tanan nga mo invest o business dere sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga investor nga ganahan magnegosyo dere sa mong lungsod. Ako mang hinaot nga daghang mo sa nung daghang mo mukuha na negosyo guys. Ato gayong suportahan ang atong Matalom Boardwalk, atong ipadayon ang pagsuporta ni ini. Sa una 300% karon atong hinuon atong 400% guys. Okay? Niya punpuhon pod basin nanatay kuan guys. Nanatay tabo paningkamutan nga makatabang sa lungsod nga ma-create kini. Niya atong tabangan ang lungsod sa Matalom guys. Kung mong hinaot nga magpinabangay kita kanunay alang sa kayuhan o kalambuan sa lungsod. So, paipin ko ha, sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo dere sa lungsod sa Matalom, welcome ang tanan nga mo invest o business dere sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nang inahanglan o mga investor na ganahan magnegosyo dere sa mong lungsod. Ako mang hinaot nga daghang mo sanong, daghang mo put up. Ato lamang yung suwayan kung unsa kanindot magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom. Iko pipi, andam mo tabang sa lungsod o mo servisyo sa katawan sa lungsod sa Matalom. Once again, thank you o happy man Thursday kalpanan, tanatong tanan diri sa lungsod sa Matalom. Ako magayon nga ang panaghugpong sa taga Matalom mauisusi sa kalambuan sa itong lungsod.